Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Niya ang sumpay ning naginapustang sugilanon. Ikaw na. Promise. Ano ka? Wala ko makaabot sa deadline. Dako kay opportunity ang nawagtang Carlo tungod kay wa ka kahuwat. Oh. Sorry. Babe. Nasukok yun siya. Babe, sorry na. Okay ra. Basin pwede pa ipapas. Nakasano ko na. Di gito para ako. Unsa akong buhaton para makabawi. Kalimti na to. Babe, sorry di bitaw. Na-miss mong kuti ka. Na-miss? Kada adlaw ta nagkita, na-miss ko nimo. Ang buto yung kasabot ba? Kasabot ko kung unsa imo ipasabot. Ah, hinuon. Ingon anak man gyud mong mga lalaki. Asa ka, babe? Sa CR. Nya, magbitbit kag kasag pancake. Ato ko mo tiwas og kaon. Ha? Ay katawa na do. Ano baba na ko eh. Ikaw ba ni-suggest ako ha? Pahamag ka na. Lamang gawa ko. May muot ba ko ni mo do, oy? Ino, katawa ka lang do. Ako dire. Problematic na kayo. Di do. Makatawa mo gud ko. Makatawa gud ko. Kaya imagine ako ni mo ba? Lipay na kay ikaw niya. Kalit na palaw. Pero okay na na do. Okay na. Kung sa'yo okay. Nasuko siya na ako, okay? Diyan siguro unta to niya na matagarog international recognition. Pero nawagtang ang iyang opportunity itong dako. Ang paito. Kaya iya kong gi-judge isip lalaki. Wala siya gamit og vulgar word. Luya di mo do, oy. Imo yun sa ano? So, uy, taparagod. Ang ako ramang giingon ha, nga, if ever, mag-start na siya og storya, mo na akong giingon ni mo, imong unhan. Pero sa nahitabo ninyo gabi kay ingon ka, nagtutok maka siya sa iyang laptop, oh, lahi na. Di na maong akong gisuggest ni mo Pareho ramang ko to. Basta di na maong akong gisulti ni mo. Ay, At least may positive side. oh, nakascore mo sa noon ko. Di na mo akong ipasabot, oy. Ha? Nagkawa gini mo gini. Nagkawa gini ka. Kanya irang gi-judge ka ni Sheila. Ano sa ni laing positive? At least, nahibaw ka na ni mo nga normal nga tao ang imong asawa. Ha? See? Diba? At least nahibaw ka ni mo nga kahibaw sa di siyang masuko. Normal gyud ay nga babae nga akong asawa. At least, nahibaw ka ni mo nga kahibaw sa di siyang masuko. Palihog lang og andam sa lamisa. Okay, babe. Oh. Babe, Mm. sorry again. Buhi akong hawak. Sorry. Mabuyaan din akong kaha. Sorry. Ako na. Palihog lang og andam sa lamisa. Sulay niya eh. Wa naman nuumit nagdanay yan eh. Wa si tingganay. Paita. Oh, Mudo ako og manikaran. Mukoyo ka? Oh. Ingon niya ante.
Halos din ako namukhaon si Karen. Kung di ka ganun mo duaw niya, ako na lang. Di ka maduaw niya. Oh. Kung gusto ka na itabang niya, isend na lang. Nag-need siya og mga friends nga moduaw niya. Ngano? Friend ka niya? Gibulshit-bulshit, magani ka. Nga ikaw pa'y nag-atiman siyang pagka-hospital? Di ba na-explain naman ko nimo? Tabangunon kaayo iyang kalag. That's none of your business. It's my business. Oh, Kumusta na, Karen? Ayaw ka bala ka. Hapit ako mamatay. Doon ako'y danga supplements. Pagana sa dispagkaon. Ambi. Ni Ara, Pagpaboost na sa immune system, og... Lamyan mo mga supplements. Wa ko magkinahanglan, ana. Layas! Pahawa din eh. Ano pakita pa ba ka din eh? Nga wa ko magkinahanglan eh mo! Karen! Karen, unsa ba? Nga nagipanhiman mo na babayhan na, auntie! Wa ko magkinahanglan, ana niya! Wa! Unya, nganong gikuyugan man nimo? di kuyugan na lang. Nag-isugod ka? Wa gid udak ka ni sugot? Isuway bito ko. Pero mas isog pa siya. Oh, Oh, ngano ka daw? waka ka dungog doon ni Syagit? Wa man. Si Karin to. Ako noon, layo na, kiniyam ko sa gawas. Sige do, out sa do kay ni gawas sa sila. Mura naghilak. Okay ra ka? Okay raman. Namuwala lagi mong agtang. Naunsam na. Wala ni. Naunsa ni mong agtang? Naunsa imong agtang? Naunsa ni? Naigo sa garapa sa food supplement. Gihapak ni Karen nimo? Madlo pa gani ko bisag pagkusi nimo. Unya, sayo-sayo na kang gapak? Ha? Carlo, igo, nasakto na. Ayaw nakasuko. Ayaw na kasuko. Babe, iya kang gipasakitan. Di ba ka ba unsa akong gibati ron, ha? Babe, sakit siya akong dughan. Wa si katungon ko pasakit ni mo. Bullshit siya. Babe, nakasabot ko nimo. Pero ayaw pada sa imong emosyon. Mas luoy manggani siya. Ay, babe, luoy kid kaayo siya. Maluoy lang yapon ka niya. Naunsa man taong ka, babe. Di magod siya happy, babe. Dili happy si Karen, babe. Oh, mirisi niya. Gawa gud. Lagi. Kabalik ko sa agi ko. Gusto na ko lubagan sa liog ng bayana. Bagnaw. Ay. Sigihin lagi nagtambak si Sheila do. Nga bahalag unsa pa iyang madungog about Karen. I-ignore na lang gid niya. Kung gusto niyang mutabang spiritually or in any manner, buhaton na lang niya secretly. Sige na bitaw kong ingon niya. Ay, lugawa sa din mo asawa, uy. May rason yun day nga, dili ako yan na ba na. Yabag mo ka do. Pero, na ako'y plano do. Plano? Hmm. Unsa man do? Kinsa naman siya akong bisita ba? Ako, And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!